Aksyon! Balita! Emosyonal karon ang mga residente diin adunay 14 ka panimalay ang gub-on karong adlaw pinagi kini sa og pinasubay sa hukom sa korte. Subay niini ang 14 ka balay ang gub-on gini pinagi sa tong demolition team. Sumala pa niini nga maong taho nga nadesisyonan kini sa korte nga ang maong kaso nila batok sa nakapalit sa maong luna ang gihukman na kini sa korte nga pabor sa pikas og dili pabor sa 14 ka panimalay diin ikatakda nga sugdan og guba ang panimalay karong adlaw diri sa may barangay Pulo, siyudad sa Tanhay. Ang kapulisan sa siyudad sa Tanay nga gipanguluhan ni Chief of Police Police Colonel Ronoel Pungo mihatag kini sa ilahang kausa kuyog ang provincial command nga mga personay sa atong kapulisan diin adunay pahigayon nga demolition diri sa may barangay Pulo. Sumala pa ni Police Colonel Pungo ang hipi sa kapulisan sa siyudad sa Tanay nga ilang imintinar ang kahapsay o kalinaw sa pagpahigayon o demolition pinagi o pinasubay sa desisyon. Ano raman mga yung atong CDM contingents mga around dalawang team then atong i-maximize na atong personnel sa Tanhay. Kung say available nato sa Tanhay, i-maximize na nato. So, yun ani sir, o kung sabi ato ang action, palagkan na ito magpagahig yun, kung sa ito yung action na ito ani? Siyempre, kung may violation sa batas, so we will implement the law. Mora man nga ato agad. Kung wala violation, wala naman tayo, no? Nasa tungara jud ta. So dapat dila sila angay na maano sa amuha, kaya ang amuha agad. Kung wala court order, wala man mo diri. So dili kami ang kaaway diri. Ang amuha is siguro doon lang na yung utos gikan sa masunod na to. Kasi dugay naman ni giawayan. So napatunayan na ang yuta is so para pud mano na fair, iano nato doon sa kung sino yung talagang deserving na owner ng yuta. So diya kita karon usa ka lugar diri sa barangay Pulo diin diya ato ang kapulisan kay ipahigayon ang gikan sa order sa korte nga ipahigayon ang pagdemolish no sa usa ka lugar diri napita sa barangay Pulo, particularly doon sa may Lusville. So diyan ang ato ang mga kapulisan ay andam na ni usab og ato mga kabombiruhan. Ang ato kapulisan gipanguluhan ni Police Colonel Ronoel Pungo. So diri sa ato ang siyudad sa Tanhay diin ready na ang ato ang mga kapulisan no. Kaning ilahang tumong sa ato kapulisan nga diri daghana mao ni sila ato ang nagahatag og bisan order. So sumala pa ni Chief of Police Pungo nga ilang gimintinar ang kahapsay iniining pagpahigayon. Pagpahigayon. So continue na kay medyo naputol no. Diya kita sa barangay Pulo diin nato ang mga kapulisan ipanguluhan ni Chief of Police Ronoel Pungo no. Nining tumura klaro gi-explicar ni Sheriff Leonardo Himar maoy nagdala sa dokumento nga mamatuod nga iyahang gi-explicar sa mga katawhan ilabi na katong 14 ka panimalay diin desisyonan sa Korte Suprema. Sumala pa ni Sheriff Leonardo Himar nga iladyo nga ipatuman ang mao nga desisyon karong adlaw. Desisyon sa Court sa MTCC Tanhay City nga kining mga napiktuhang mga defendants kining kaso nga case number 0917 837
entitled Galileo Losada and Concepcion Villar versus Nemicio Paclaona et al. For unlawful detainer. 7-1 May desisyon na ang atong husgado niini sa lower court. Kining ilang decision ilan ning challenge di apilar nila ni sa branch 43 naabot na sa Court of Appeals o sa Supreme Court pero di-affirm ang decision sa lower court mao ni hurot na naka pre-demolition conference na konferensya na ang mga hingtungdan aning kasuha kung karon mahurot na gyud ang ilahang tanang kuan nga gipangayo nga oras mao nga ipa-implementar na gyud nato ang decision sa husgado sa lower court sa MTCC Tanay City household. May clarification ng ilahang ang ilang abogado the hearing mi atong August 31 2022 nga wala ko na masulod kay based sa decision sa court ang nasulod na sa lot number 2846-G mao'y naay decision nga pabakiton sila pagkauson sila. So okay gi-award mo na sa court sa plaintiff. So ang katong 14 ka buok nga nasulod yun mo'y among iunag ipa-implementar. So ang 5 ka buok nga ilang ikuan pending base pa to sa ilang ilang support sa ilang claim nga wala sila masulod sa -G 2846-G. Ang ato ang kuan naman tay demolition team naman tay unsaon guidelines anang pag demolish ipabakit din sila pagkauson din sila sa luna. Munang wala og naay lang mapuslan pa mga butang madala nila pagawas ato nang ipadala nila. So to karon sir karon kinahanglan maguba na gyud ni sila. Magsugod na gud guba kay tungod aning kadaghan dili man nato ni mahuman dayon nga sukad napa sila hangyo nga ipahinay-hinay lang kay para magamit pa nila ang mga materyales nga matukod po nila balik ug na sila lugar nga kabalhinan. So kani sila sir muna kini final na ni siya kon i-schedule na guning demolition asang area ba dito sa Akbang o sa dito ninyo? kining sa Akbang taingon dito sa sulod muni sakop sa yuta aning sa plaintiff. O diya karon no sa si Barangay Kapitan na Felix Barba. Hello. Una sa tanan, mayong buntag. Kini inyong kapitan, gihimo na ko tanan para ma-hold yung demolition niya unsaon man ako. Nakasulay naman ko, ani, sa Barangay City, sa Lauton, gani si Fernando Japon, ang akong pamangka. Napriso ko og 36 oras, nakasuhan ko, gumikan sa maong ngitabog. Ako, kaistorya ko ng mayor karon. Naaman si Kunsa Efren, kaming duwa. Kaistorya ng mayor, si mayor, gihimo ko niya ang tanan para ma-hold. Niya usaon man nga na may order. Gani ang inyong abogado, si Atty. Portalan, ni-text na ko nga ito kunong hearing sa September 6, wala kay order gikan sa korte. Kunya ka na may order nga una, ito, na to. Wala ko kasabot ito, ipasabot ko kong ni sir. So karon ang gihimo ni Mayor, akong giingnan si Mayor nga usaon nato ni, na wala man ni kuhan, wala naman tayo ka relocation ani. Ingon si Mayor, ato ra usa lang temporary. Sa dili man nato madiha dayon, temporary ra usa. Kunya ato sa covered court. Karon ang naitabo na ay kaming nga tent. Kanang tent pag privacy man na naaman na mga abong-abong. So, kamo mga apektado mo o kinsay unang mademolis, may una kong buhat to dito. Kanya si Mayor, ni-promise ko na ako na siya'y ihatag o ipanghatag sa mga demolis na kanggos lagay o bugas. Pura na iyang giingon ako karon. So, ang ako na punta, depende naman na nato na upang ato sang di kaya ng samot. Kaya nga no, mamatag kay balo, huwag na anyay mga disgrasya. Mamatay kay balo, huwag na anyay maunsa na to. So, muna na akong hangyo sa mga apektado. Gani, may na akong hinangyo sa tag-iya ani.
si Marisa. Ngunya, dahil man dyan siya kayo, kay dugay naman kuno ni. So, ato, depende na ninyo, inyo man ang katubod. Demokrasya man ta, basta kini akong gimo. Wala ni ingon nga unsa, gatuman raw ko, o unsay naa sa akong kasing-kasing ganit kamo, di doon mo na ako. Akong diyan yun, napuno na sila. Akong gingnan nga, sir, di ba na may mo bisag ato sa iyon. Basta dili na kay, mao naman yun na. Maul ba, malangay na dili na, kay dili mo ningon nga tulagas ang dimulis. O kinsay mauna, kung nunusan ang nauna, usa na po ang isunod. Mura yun na, si Mayor na i-promise, pero ato sa among temporary shelter mo, ato sa covered court na item nga moabot gikan sa DMMR. Mura na, mangyo ko ninyo kamo mga bata, apektado man yung na, mga estudyante. So, abot di ko kunsay akong himuon. Alam, magpapriso na po ko problema na may ako ng prison. Magamit pa tayo sa abogado. Ang mga ngayon mo nga. Dili na ko kasulti. Kaya punta, ganyan na no, alam ng mga episado. Actually, si Mayor, ipadala ko dali kay Gania, pagkamalo niya nga, demolition dali, nakagmuyo siya. Niya, kay Waman siya may mo, tungkol niya, balaon man eh, yan ipatuman. Mo na ipahari may dali, para makakahakal siya, o unsay kinanglan ninyong ma-assistant makakal niya, siya mag-provide ninyo sa mga pangalita 10 for the meantime, naamoy privacy. Kaya kabahin sa pagkaon, murag iyan na po itong una-unaan nga magpadala siya. So, ato rang gamiton na atong kabugnaw sa atong ulo, no? Kaya kayo na, dili na po na ito mapasul si Kapitan kay naana siya experience na kanyang itong at receive siya, usa siya sa balabang dito sa Barangay City. Actually, kami po itong lead po dito sa team ni Mayor Tibes kanyang ito. So, napriso taon sa 26 hours. Lang ani kayo na paring pagka-sabot-sabot na ato rin kuha na atong kabugnaw sa atong ulo kay si Mayor naarayon ninyo kung sa inyong panginanglanon mo nang iya kung ipadala ninyo diri. So dagang salamat, may punta. Ako na ning gihimo na nako ni tanan nya unsaon man jud nga naman jud order gikan sa korte nga demolition na ring mga tao diri 14 ka bubong nya ako na pong giadto si Mayor igo na lamang nga gasakit si problema si Mayor kay si Mayor problema si Mayor gumikan lagi ini kay nang ug-asa pud ibutang ning mga tao kining apektado. So ang sabot ni Mayor namo temporary adto ra usa sa covered court tuwa ding hatagan sila na tent dalag tent dayong ang financial ani sa DSWD po gikan nya ingon maganito si Mayor nga guys good to siya nga magpadala pud siya og goods bugas ana mura niyo mahimo usa niya. May istorya ni Mayor nako. Karon ako pong giyangyo ang sirip ug may mo i-hold ra usa. Ingon pag sirip dili man na madungan, musugod jud sila usa ka balay. So, muna man jud yun nga kasi attorney RCD giduol pod gabi ingon po sa attorney RCD nga coming siya ron pero tapas siya session. So, muna man jud mong mahimo ron. Kaya akong ilang mga tawo mahimo likayan usa nang kagubot. So, mura yun na. Wala na yung ko'y mahimo ani kay nasulay naman ko ani dito lauton na binakong bubalabag mura sa Japon na priso ko dayong naguba ra Japon
So mao na ang gibuhat. So unsa may katabang sa Ang sa barangay, bago pa man ko, wala jud ko yung nakita nga naay buluna nga gikas barangay na pero private na sa parte diri sa Pulo Plantation pero covered kuan man na siya, under naman na siya sa DAR na bahin-bahin naman na sa mga beneficiary. So wala jud kwenta. Ana naa ang city pero wa pa pud kabayre. Tuwa dito sa Tunggo, naa senior pod gastorya og ang DSWD. Wala ba og kwan pa, ang process pa pero naa. Muna nasulti pong mayor sa among meeting sa conference namo. Wa jud na, maura jud na. Miadto usab ang mga city council o membro sa guni nga panglusod sa Dakbayan Sanhay nga kini gipanguluhan ni Vice Mayor Dong Nil Salma og ang mga kaubanan sa city council aron sa pagpasabot pagbalik sa mga katawhan kinsa apektado sa demolition karong adlaw. Sumala pa ni Vice Mayor Dong Nil Salma nga anaa naman kini nga desisyon kinahanglan na kalmado tungod kay desisyon naman kini sa korte og ang ato lang malinaw ng ilahang pag-demolish sa mga tags-tags sa balay kinsa nanilakip sa maong desisyon sa korte. Mala pa usab ni Dong Nila Salma nga hinahinayon lang nato og pasabot ang ato ang mga silingan og karon kay anaa naman kina ato na lang ni kining hinahinayon usab og paghangyo nga dili dayon gubon tungod kay nangita pa man taon taga ikahatag o nga lugar or kapuy-an temporary kay sayod naman nga mao naman ang desisyon sa korte. Gali, kapitan. So, dito ka, so good tamba. Odo, diyan ka maskuta to. So, nara siya request ang pila ka balay usa. Yan. So, eventually, sunod, anak bitaw. Oo. So, haron ang city government po, sinurpepe, nakangita po to sila asa napitan. Asa napitan ninyo mapangay. Pero although siguro kalangitan ng balay diri mo nakapangandam naman siguro mo. Nanamoy yung mabalina na dahil. Wala pa. Baboy yaon. Pero ignanin sa si sheriff lang yun kay gato man sa iyang trabaho. Pero nare-request rin kasi mauna. So eventually it's itong mauna lang. Mga camping namin ito personal ng kabulananay kabulananay Atong sa na ginahinay. Istorya. Dato sa gimensyura mo sa or duwa ay murabag inon kabalo mo sa story kay mga sa kagusaw sa nang itabuhay na ba. Ganana na lang ha, usa for the meantime so at mo makapangandam mo. Makapangandam mo. Pwede bang at the same time, at the same time po, makapangandam po sa government. Yan ang tanong da. Sa government. Sao, isa matabang mayuda ninyo. Asa sa Attorney Renel? Consular Renel, no? So, atin ba, makapangandam po sila. Kapangita-pitag pamagi yung tao. Account fee, atong tabangan. So, ito sheriff na. Sa kaniyan. So, sa sheriff na kabalo ato sa iyang. Ayaw ito po yung sheriff po. Basta nagsugod din tayo sa kalabang tayo matas sa ito ang ego, pride, yan sugod sa una pa rin panahon dyan. So, sige lang, ilaman na katungod. So, ang ato lang, kay hinahinay po taog asa ito magputarang pangay. Eh, ang city government, nangita mo kumagi, Mayor Pepe, City Council, sa po'y huwag kabalo sa mga assistants na mahatag. Sorry? DSWD pa, ano na rin DSWD no, last month. So, whatever, ang amo lang hangyo nga at least peaceful pa na wala na tayo sheriff pa doon. Sa sheriff lang ibuat niya, trabaho naman nila. Ha? So, pala ta, basta relax na ta. Although, parang mato sila kuhan na hangyo sila nga kaya rin sa kong. Na kasi gi-request na sa or duwa ka.
Hindi ko katulungan isa. Sheriff na siguro. Okay? Ha? Gasugod ko ni squash tanan. Gasugod ko ni sa kuan. Kultura na eh. Mapakita mo sa unang panahon. Sabihin mo naman dito guys, parang makakalumi. Actually, ato yung dawa ito ang sitwasyon. Ako yung dawa ito ang sitwasyon. Amo rin yung nga kaya mo panahon ba ng makaredy ta. Although dahil man ito nakaredy na ganun, kabalumatan eh. At least pag nga makakampuan sila, kapangantar kung mag-additional gamay taas. Oo, ganit. Buying time sa buying time. Ang mabay sa duwa. Kinsa ngalan kay patay pakita naman. Sige lang, si Sheriff. Doon nga Vice Mayor, ni Hangyo manggod kay wa may lain siyang option na. Ni Hangyo gud siya sa plaintiff sa Tag-iya nga ug mahimo ba inat-inat pa para pud napos sila time to prepare sa ilang sa council, city councils nga mabalhinan sa mga tao. So ang Tag-iya sila may istorya ang kuan sa Tag-iya nga nara say usa duha ka tawo nga iyahang ipauna ang uban mo sunod-sunod na at least tagaan po siya oras ng council nga makapreparar po siya sa kabalhinan sa mga tao. May ato ang latest nga kan. Sugod yun doon. So after lunch katong kuan kay ganiha pa unta ning buntag na to sugdan. Pero tungod sa mga hangyo-hangyo og kuan ato ni siyang gitagaan ato poder og time ang tanang mga mga what you call this kaning mga agency sa atong sa gobyerno sa Tanay na kuanan po ng mga tao kuanan po sila kung sa ilang buhaton ay na po sunod-sunod nga na siya. So kanado duha. O mahuman na to ang nakano depende sa lakaw sa atong demolition team ug sa mga tao po nga kuan maginahinay na po sila og hakot sa ilang mga gamit pero ang ilang mga balay pwede pa wala nilang puyan kay dili pa mabot sa ila. So panalitag na imuhang yung pila na lang marami. Dawat mo. Magbatabang sila kuan na anda mga tuang demolition team to assist para madili madaot ang ilang mga materyales sa ilang balay hangtod mapuslan pa nila magamit pa nila kung magtukod sila lain. Mga papasabot sa ato ang mga residente sa 14 Kabuk. Actually, magpasalamat ko na ni Councilor Renil Acedino nga nagsuwa mo kami ginagod session mo ganina. So giprotab ni Councilor Acedino nga na problema kami dito. So ning-recess pa mi balik pa merong session. Ning-recess mi para ikuyugan naman siya, mari siya dire. Pero at least ba na rin ginagmayng development ginagmayng medyo kuan dili kayo magubot ang kahintabong demolition. Magkuan pa public sa plano ni MPB para aring nila I suppose tagaan siya laing laing lugar siguro nga ma-transfer sila. Pero mostly sa based sa information na to murag kalamitas mga balay diri na sila lang luna na pod dito sa Lapis bye. So dili ra sila waglisod sila. Pero ang city government abot ni Mayor Pepe Sempan gi-try na to siya hangyo no pero good ningon siya nga na naman na so ipadayon nyo ang kuan ipadayon gitong order sa korte gito marapatay ang hangin niya so nagsugod mo gani sa mga ginagidagmayng kalba mga kayubos mga pauna sa unang panahon so na ang sitwasyon so lagi naman itong hangyo sa Tag-iya nga wala pa tayo nakita na asa dapita ba sa dapita so hangyo tagatag og sufficient na time pero nanamas si sheriff ready naman sila mo implement sa mga order na sa korte so ato lang ang taon ito na pasabto rin mga lumulupyo sa aning lugar. Aksyon Balita!